hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Yampo sab nato ang mga tao karon nga matinabangon kaayo sa mga nanginahanglan, labi na ngadto sa mga nabiktima sa bagyo nga Odette, ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong parokya, hinaot nga tagaan sa sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. O gikasugat ni Absalom ang mga sundalo ni David. Nagkabayo si Absalom sa iyang mula, ug nahiagi ang mula ubos sa mga dagkong sanga sa dakong tugas, ug nasangit ang iyang ulo sa tugas. Samtang mipadayon pagdagan ang mula, ug nagbitay siya. May nakakita kaniya ug misulti kang Huab. Nakita ko si Absalom nga nagbitay sa usa ka tugas. Miingon si Huab, dili ka na tinuod. Pakit-on ko ikaw sa akong buhaton. Ug unya mikuha siyag tulo ka udyong ug gitudyok niya kini sa kasing-kasing ni Absalom samtang siya buhi pa ug nagbitay sa tugas. Ning higayuna naglingkod si David tunga-tunga sa duha ka pultahan ug misaka ang gwardya sa atop sa pultahan agi sa kuta. Unya nakita niya ang usa ka tawo nga nagdagan ug misinggit ang gwardya ug gibalitaan niya ang hari. Miingon ang hari, kun siya rang usa may ibalita siya kanato ug mihinay-hinay siya pagduol. Ug miingon kaniya ang hari, talikod og barog dinhi. Busa mitalikod siya ug mibarog nga walay lihok. Ug unya miabot ang sudanihanon ug miingon, maayong balita alang sa akong agalon nga hari. Kay giluwas ka sa Ginoo niining adlaw sa tanan nga nakigbatok kanimo. Nangutana ang hari sa sudanihanon, kumusta si Absalom? Ug ang sudanihanon mitubag, mahisama unta kakang Absalom, ang tanang kaaway mo
kamahalan, ug natandog pag-ayo ang hari. Misaka siya sa lawak, ibabaw sa ganghaan, ug mihilak, ug sa iyang paghilak, miingon siya, O Absalom, anak ko, Absalom, anak ko, maayo pa unta nga ako'y namatay. O Absalom, anak ko, anak ko. Gibalitaan si Huab, nang hilak o nagbangutan ang hari, tungod kang Absalom. Busa na himong kasubanan alang sa tanang mga tawo, ang kadaugan ni adtong adlawa, kay nakabalita man ang mga tao nga nagbangutan ang hari tungod sa kamatayon sa iyang anak. Ug ang mga tao misikrito pagsulod sa syudad, sama sa mga tao nga maulaw mosulod sa syudad, kun mabuntog sila sa gubat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Ipaabong ang imong dalunggan, o Ginoo. Tubaga ako kay gisakit ako, ug ako kabus. Bantay ang akong kinabuhi, kay nahigugma ako kanimo. Luwasa ang imong sulugoon, nga nagasalig kanimo. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Ikaw ang akong Diyos, kaluy ako, o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Kay ikaw, o Ginoo, maayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati o Ginoo sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong pangilaban. Pamati o Ginoo, ug tubaga ako. Awit ang Ginoong Jesus, awit
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babay nasakit ug naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tao miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinog-an ug nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan pag gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud moarang-arang ang iyang kahimtang migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang biste, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus ug mitang-on dayon ang iyang talinogo ug gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong biste? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod kabitaw nga ang mga tao nagpunsiso kanimo, busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong biste. Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok og mihapa sa tiilan ni Jesus og misugilon sa nahitabo. Unya mingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo, pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya, wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro og sa magsuon nga si Santiago og si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilakman kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, ipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o inahan sa bata o ang tulo niya ka tinud-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug unya iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig mibangon og milakaw. Og hilabihan gayod ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini og siya miingon,
Pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagtuo sa Ginoo mapadayag nato sa lain-lain nga paagi. Niya dili na lang ta magsinawayay og unsay paagi nato sa pagtuo sa Ginoo. Example, si Jairo nagtukod or pangulo siya sa sinagoga. Ang iyang pagtuo ni Hesus mao ang paghapa sa iyang tiilan og ang pag-ingon, hikapa ang akong anak kay hibatyon aron maayo. Mo na iyang pagtuo kanang hikap ba? Hikap. Mo na kita sa wayon man ta usahay nga mohikap tag mga ribulto, mohikap ta aning atong mga gibutang sa altar. Part din as pagtuo gyapon nga hikap gitawag na natog point of contact with the divine. Ana nya si Jairo inila nga magtotoo. Nga iyag yung gipadayag ni Hesus, ayuha ang akong anak. Karon ni ay babae nga gitalinugan ang iya sang gibuhat didto siya ni sultis iyang kaugalingon. Ingon siya makahikap lang koron anang bisag sidsid la sinina ni Hesus maayo gyud ko. Pero wa siya mosulti ni Hesus. Wa siya mingon Ginoo ayuha ko. Ang iya sad diri sa iyang kaugalingon tingali kining bayhana dili kay ni siyang hinimbahon. Di ni hinimbahon ba? Kay wa man sagi siya moadtog ni Hesus, nagpatambal man usa siya. Wa siya moadto bag kanibang mga mananambal ba? 12 ka tuig sige siyang pangitag tambal nga mga doktor yun iyang kuan. Oy ni samot man no nahurot na lang iyang kwarta. Doon na bitay panahon nga kita mahutdan tas kwarta sige gasto di ospital no. Nya moingon din ta, wa na jud koy laing mahimo. Mutuo gyud ko nga ang Ginoo mohimo gyud milagro. Mo kuan day gyapon na si Hesus, mudawat gyapon siya, pagtuo gyapon na. Kana bang hutdon usa nimo ba ang imong abilidad? Ana. Nang enjoy the world. Ana, salig anang mga kwarta nimo. Nya, mahurot na gyud tanan basig mo gawas ang imong pagtuo. Mo na karon nahurot inyong atop, ana, nahurot ng imong tinigom, basin pa mo gawas imong pagtuo. Labi na gyud na nakay cancer, nya maigo pag gyud kang Omicron. Ana, basin pag anha di mo gawas imong pagtuo, okay ra day gyapon na. Di gyapon na moingon si Jesus, nganong karon pa man kani ngari? Nganong karon pa man kani ampo Ginoo? Dili siya anak magmahay-mahay. Mao tong paghikap sa babae, wa kay bao si Jesus, naayo gyapon siya. So unsa may kuang gid ani pinaka-core sa pagtuo kana bang ang imong kasing-kasing magpaubos at tubangan sa Ginoo. Mao gid nay pinaka kuan kana bang mapaubsanon ta ba? Kanang hapa, sudah ka mo hapa ka. Nya mao to nga pag-abot na nila sa unahan, uy, patay naman dayang anak ni Jairo. Pero ang gisulti ni Kristo, tuo lang. Ayaw lang dag kabalaka. So kini di ang kabalaka, babag nis pagtuo. Ano bang babag bas pagtuo kaning kabalaka? Kamu wa mo roy kabalaka? Adi na nakalihok inyong pagtuo. Muna ingos Kristo, relax lang. Ay lag kabalaka. Labot ito, lab, hinilakay, kagulian na. Si Jesus, ningon na yun nga, relax lang good mo, good. Natog naman ang bata. Sunanga na. Kurti ng pataya, wa na maginhawa, natog lang. Kamu mo tuo mo, inyong anak, di na maginhawa. Ngayon mo yung silingan, natog naman na day. Saban, mo tuo mo na. Ha? Gisulti na ni Jesus. So ka na din namatay, natugre din na. Di na lang mumata. Ang iyang katug ba? Di na mumata.
O na, aron ta ma-relax, ayaw ko andiha, ayaw na lang diha hilak-hilak. O, hilak din kagamay, pero di naman mo bangon, pero isipag yung natog. Niya gipabangon ni Jesus ang bata. Kuptan ran kamot. Hikap gihapon, no? Touch. Muna, kini ako lang ning gipanghisgutan kay ang ato manggong batasan usahay, kung di na ta kauyon sa maong tao, di na ta pahikap, di na ta paduol. Kamo mga asawa, kung ang imong bana makasasala kayo, pahikap pa ka. Tabang sigig hikap itong laing babae, or siging hikap anang naang tungit, mahurot yun in taon ang kwarta, or siging hikap anang botilya sa kulapo o red horse, purting hubuga, hurot yung kwarta, ikaw asawa, magpahikap pa ka, o mangwakli na. Da, hilom lagi mo. Ang bana, ang bana, nga pananglitan, imong asawa, bisag kinsalay ni hikap, kuan sa taon kaayo, ang sanay gitawag nila, kanang buutan kay ba, manggihatagon kay tanan, di gyud ka maong mobalibad. Anya, magpahikap pa ka. Ha? Bana ba, bana. Aw, magpaparayg pa ka ng imong asawa nga, bisag kinsalay giparaygan. Oh, nawa na. Labaw na gintinghali. Kung naa kay kaubas balay, nga nagsigig paningkamot, nga iya kang mapatay. Iya kang mapatay ba? Unsa bang imong kasing-kasing, mangandoy pa, nga kanang tawhana, makauban ni mos kinabuhi. Mangandoy pa ka na. Dili no? Unsa may imong ipangandoyon? Labi nagsiya ba, naningkamot siya mupatay ni mo. Ang sa imong pangandoyon, na mamatay na unta na siya. Nabi tayo kasi text na ko, pader, wa nagyug ko kabati, ngagihigugma pa ko ani akong bana. Sukad sa una, hangtod karon niya, naara ba siya kabit? Niya, wa gyud siya, hangtod na ospital lang ko. 2 katuig na kong gaantos ani akong kanser. Wa gid siya gitabang mangulata pa usahay og magyaw-yaw ko kanang mo kuan siya baburag mo diman siya gamay ba. Nga pasagdan gid sila. Siya unsa pa may rason ani pader mura naman kog wa na gyud. Wa na gyud kuno siya ka feel nga bana pa niya. Murag wa lang yun. Ana. Nako kana mo inindot kay higugmaon kanay tinuod nga bana. Ana ba? O kamoy akong sultihan ingon ana, malipay mo mga asawa. Paglipay kay kana mo tinuod nga bana. Ngano man mupatay gid nimo. Kay mao gina say makapatuman dayon sa imong saad nga sa kasakit ug sa kalipay, sa sakit ug sa maayong panglawas, sa kahamugaway ug kapitos, nanatanan katong tulo ninyo ka saad, nana. Unom day, hamugaway, kapitos, sakit, maing panglawas, na naman niya kanser niya sa kasakit o sa kalipay, kaya wala naman kasuportahe. Awa na, nanatanan. Nakupaglipay, ing na siya, congratulations, imo diyong gihatag ang tanan, usa nalay kuwang ang pagpatay. Og maunay gibati ni David, ang iyang kasing-kasing, kanunay nahigugma sa iyang isig katao, labi na gyud sa iyang giila nga hinatag sa Ginoo ngadto niya. Hinumdomo, gigukod siya ni Saul. Unya si Saul napatay sa mga kaaway didto sa gubat. Purtin niyang hilak. Nihilak si David ba? Kay gisakitan kay siya nga namatay si Saul nga iyang hari. Pero hibaw siya nga si Saul, sigig yung paningkamot nga patyon siya. Pero nihilak siya pagkamatay. Karon atong unang pagbasa, ang iya na sang anak, si Absalom, mauna say namatay. Purting hilak ni David. Nagbangutan ang mga sundao gud niya nga purting lipaya kay
Sila may nisugat nga tong Absalom kay David nga magmusugat sa makig-away siyang anak. Iya mga sundao mo may dipinsa niya. Wa gud unta to patya nasangit mas kahoy. Danghag sa kaignaw. Tugatugag gukod sa iyang amahan ba? Ang iyang amahan. Wa gyud kasuway nga nasangit sa kahoy. Danghag kaignaw gyud. Sunan ka, masangit ka sa kahoy, imong liog masabod sa kahoy, di ka sundao anay. Ang iya to garbo ra gyud to. Duslakon bitaw noog. Ito tulog ka udyong da patay. Purting lipaya patay na gyud. Wa na atras ng ato mga kontra. Si David pagkaibaw nga ang iyang anak namatay pagkang guula, purting hilak. Kamo, niingon pagos David, mas maayo pag ako'y mamatay, puli kanimo Absalom, anak ko. Ano siya? Kamo, muana mo. Ganun yung silingan ba? Buot yung mapatay ninyo, niya, madisgrasyas motor, mabuak ang Muingon mo nga, mas may pag ako nalay na disgrasya. Dili mo no? Og mauning klasihas kasing-kasing ang tagaan sa Ginoo sa tanan nga mga grasya, bunga sa gahom sa Ginoo. Kana bang ang imong pagbati mapaubsanon og maluluyon kay ka? Muna ang kato si Jairo naluoy sa siyang anak, gitubag na Hesus. Ang kato sang babae makaluluoy kay siya, gitubag sa ni Hesus ang panginahanglan. Ni angkon mas pagka makaluluoy, maluluyon kayo ang kasing-kasing ni Hesus. Karon unsa may atong misyon, magkaluy-anay ta sa usag-usa, ayaw pagsigi dihag sinawayay. Mobitan na kining atong simbahang Katoliko sa wayo ni usahay kay ingnon katong diya pa kos prison ministry ba naamo ko na istorya sad nga mga laing tinuhuan, ingon din sila tanawa kinsay gadaghan galabi diha sa prisuhan. 99% mga Katoliko. Nya mangadto na mga Sabadista, mga born again, kanang mga Iglesia ni Kristo, mangadto na sa prisuhan kay ilang kumbensihon ang mga Katoliko nga magpabunyag ngadto silang tinuhuan. Ilang adtoon pero wa sila ditoy mga membro nga tuwa ang mga Katoliko nga napriso ilang bunyagan. Nya usas ilang isulti moingon day na sila kanawa do na di ay Iglesia ni Kristo nga napriso ron dinhi sa sa mo napasabot ana kining Katoliko di gini tinuod kay tinuod pa ni di unta mo mapriso. Di ba? Na day born again nga napriso dinhi sa tanawa. Og kamo nag born again pa mo una di mo kaabot dinhi, nagkatoliko mo nang iabot na mo ron dinhi. Aperting kumbinsiha, ibalik ko na ko dito, di na mo balik ang lektor. Atong nagbasa po tahay naman isa nagpabunyag na sa laing tinuhuan pa dir nako. Kansi kita nila. Ako sige lang pabunyagi lang. Padil si kuan baka tong minister on sa sa Iglesia ni Kristo. Sige lang ana na dito. Total iniglaya na asa pa na moadto silang simbahan. Ngita na sa nagsuyupunon. Nako sige lang, sagdai lang. Ako pang iwali dito saya. Okay sa pa ninyo din magpabunyag kay wa man jud kay Katoliko. Nga awa man kay dili Katoliko nga napriso. Mao man proud man kay sila ana. Nga di na sila mo tabako, di na sila mo manugal, di na sila mangabit, di na sila magsuyop, kay bag-o na sila. Pero ang tinuod yun, nakasing-kasing sa magtotoo, kanang kamaong muhigugma sa buutan o sa buangon. Nya mag-anam kadako ang sala sa tao, mag-adam ang kaluoy nga bation sa tinuod nga magtotoo. Maliwat bang Kristo ba? Muna nga itong Katolikong simbahan na ay daghang mga buangon. Kaya nga naman, di man na ito papahawaon. Ang ubang tinuhuan, maksakpal lang kang sikag-inom, warningan dayon ka, pakauwaw ka sa atong relihiyon. Di ra ba na allowed ang paghubog-hubog, hasta ng pag-inom, hasta ng pagsigarilyo. Nya kini sigarilyo man ka, taktakon ka. Ano? Nya unsaw na? Ambot lang, sakto sa tigali na.
Maura ba sa kinaiya sa mga Hudiyo sa una, katong gisaway ni Jesus, mga tigpakaron ingnon. Mo nang nisugo si Jesus, unsay imong gibuhat sa labing ubos, mo na imong gibuhat nga rinako. Muna si Absalom, labing ubos na to sa mata sa Ginoo tungod sa iyang paggukod o pagpangandoy nga patyo ng iyang amahan. Pero si David, ang iyang kasing-kasing, naluoy aning klasihas tao nga buot mo patay niya. Naluoy siya. Huwag mo nang makadawat lang yapon ta. Mo na akong nabitay na ingon ako karon, ako nila ning pailag kaso akong bana pa dir kay wa naman gini ayo nangabit man i-appeal pa nin ako yang kabit maestra ra ba ni ako ning pailan og kaso aron mga taktak din sila silang trabaho. Nakuunsa man nang imo panimalos o gugba. So, hustisya. Nako, doon na rabay duha ka klase hustisya. Ang hustisya sa Ginoo o ang hustisya sa tao. Hay may imong sundon. Sa unsam nang hustisya sa Ginoo pa der? Nako, tutukin ang cross. Mo na'y hustisya sa Ginoo. Kana bang magpapatay ra ka pero dili ka mo patay? Kana bang sugot ra kag budhian pero dili ka mamudhi? Kana bang mosugot ra kang dumtan pero magsigi kag pasaylo? Mo na hustisya sa Ginoo. Sa kalisod masadana pa dir ako ikaw siya do nang sa tay katungod pa dir nga mobuhat sa atong desisyon ako na jud kay katungod kaning ako pinari ni ang man sagdili ko mo sulti unsay gisultis Ginoo nga akong nakatunan isip pare kay bana pa ko nimo gipatay na sa tika. Pero di man ko bana nimo, pari man ko, o ditudluan, tika sa iluan ang imong bana, apil ng iyang kabit. Ug mao nay hustisya sa Ginoo. Nakusultihan lang tikag asa kapadong. Mugamit gani ka sa hustisya sa tao, dinhi ra ka kutob sa kalibutan. Pero posible nga maimpirno ka, kay wa man ka magsunod sa kinabuhi sa Ginoo. Apan kung mugamit ka sa hustisya sa Ginoo, ang imong kalinaw o kalipay, magsugo dinis kalibutan, i-final na dito sa langit, wa na'y katapusang kalipay. Naku, pilaro edad ni mo, siya mga 70 na pa din, nakuawa na, tiwasono na ka. Gamay na lang kay mga tuig, kanang paabutan na lang na ayaw na lang yun pagkuanain na lang sayop-sayop. Kay, way siguro mga sunod tuig, sunod simana, wala, hapit na ka, 70. Na, kamo din yung mga tiguang-tiguang na, ay nalang mo anang dumot-dumot, oy, ayaw nalang mo anang daw-daw sa inyo mga yuta, kada ba makiglalis pa yung ka, galisod na kaglakaw, tiwasono na ka, oy. Si paningil anang utang, wagi kaluoy, oy, mas maipag inyo nalang na ipanghatag din ni simbahan, ipalit ninyo ato mga slots, itukod na to sa ato mga proyekto din, kaya nigabot ni mo sa ato bangas Ginoo, moingon din ang Ginoo, grabe kayo ang imong pagtuo. Imog yung gihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Natanawa, di ba, nakatukod na ang simbahan o iyang kapilin niya. O, di ba? Ngayon, kaapil ko ana, Lord. Siya, inyo ganing simbahan sa San Vicente, nanindot na sad. Inyo siya, kaapil ko ana sa hatag, Lord. Siya, nalagi kumbinto, wapa matukod. Siya, wapa mang kumuhatag, Lord. Kawa na, purgatorio lang sa ka, purgatorio lang sa ka. Di bitaw, dili, natin ngayon. Hatag, ato juga langit. Kaya nga naman, naaman nimo ang kasing-kasing nga liwat sa kasing-kasing sa Ginoo. Di ba ningon si Kristo? Imitate me, for I am gentle and humble of heart. Heart niya, heart nato, heart ni Mama Mary, kinahanglan magka-align. Kasing-kasing ni Jesus, kasing-kasing ni David, parihas ra. Mo nang gitawag si Jesus og anak ni David. Nya kita karon igsuon ni Jesus. May tagdita mo lahi siyang kasing-kasing. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, kining atong panagtigom, nagsaulog sa gugma ug misteryo sa pagpasaylon sa kaluwasan ni Kristo. Busa mangayo kita karon nga malaumon uban sa mapaubsanong kasing-kasing, moingon kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magasangyaw sa kaluoy sa Dios o nga magalimpyuhan siya kanunay sa dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Patalinghugi kami.
nga ang mga nasud nga nagkabingkil muila ni Kristo nga hari sa kalinaw ug panagdait, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong naganto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug bahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makaangko na sa ganti nga mao ang kinabuhing dayon didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi ang among pagampo, ngay kay amo kining gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdahig pag-imaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alag kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan na ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu ganasa mga langit, pagdaigo
adlaw pasayloa kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo mo kami inubiyan sa pagsunay luwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan, himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubutod, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mama. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. May sama ang lugma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giulang aron ka maluwas kalabasan agautan sa taong ipapas pasaylugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya ug salig sa
Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma, uban og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, ban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang healing power of Jesus. Nga mahitabo ra ni kung kita kanunay maluluyon sa atong isig katao og mosunod sa kasing-kasing og kinaiya ni Jesus og ni Hari David. Walang sa taroy update sa atong slots kay wa may di pa ma-print ang sa nisod sa online banking niya. Ugma na lang nato tingbon pag himo ang update. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.